Di apoy Erwin Tulfo mahigalan ni Barog siya. Kay kinim ko Gina Acosta makigalan, expected maguna nga kinig mga staff ni Vice President Sara Duterte. Parehagong kanhi Presidente Rodrigo Duterte, tungod kay Bisaya maguni sila. Taga Davao, posible gyud dako gyud ang expected na nga ang iya mga staff, nani panguhaon mga staff nga mga Tagaog, pero doon naging mga staff nga makuhaon mga taga Davao. In fact, ang chief of staff ni Sara gani may gala Sulay Calopis sa Davao man. Kaya nga naman tungod mo na sa imong trust and confidence ba? Trust and confidence mo na. Kay imong mga tao. So malagmit gyud nga kining mga staff niya naaman to mga Tagalog, pero nagdapo siya mga Bisaya nga iya gyung naanda na ba? Kada bitaw naanda na nimo nga imong mga staff nga maogi makatan-aw nimo makadeliver, suguon nimo makadeliver inana. So kay taga Davao man Sara Duterte samang digong ang mga staff nga mada naagi mga Bisaya. Ha? In fact, kini mahigalang mga labi na kanang members mahigala sa Presidential Security Group during the time of President Duterte, mga Bisaya today. Masabot nimo kay kinabuhi gud nimo nya imong itugyan mahigala sa imong mga security personnel. So kana mga Bisaya na. Mao po niya mga staff. So kini Gina Acosta indeken. Sa pagkaroon taga Davao gini. Gina Acosta mo ng Bisaya ang dako ni siya. Bisdak ba? So kanang bisdak manggod mga kaigalaan. Ug imo nang dadon sa Manila, kitang mga Bisaya manggod mga sukitig paminaw ug tuwa ta sa Manila maningkamot man kitag Tagalog-Tagalog pero mahibaw-an gyud ang atong tono. Wala ingon sila kana kuno mga babae, mas ganahan sila ni Bisaya kay ang dila gahi. Kana tinuod bitana ato abot ni Manila bida. Ako makarelate sa ko mga kailan kada yung interview ko tao kanang kon ba kay atong gamiton mga kailan pag Tagalog ato interviewon matinagalog mo kita kay mamay pangmasa ba. Ang Bisaya gyud pangmasa. Pero ang sunod nga language niya magamit atong pangmasa nga pang radio gyud maningkamo tag Tagalog. Ako mismo kanang Tagalog. Pida. Kabali-bali yung Tagalog. Walang ako, o kamo siguro naminaw na koron maka-relate siguro mo. Di ko manaway anang dili makamaong mo Tagalog, dili mo kay ako mismo manghigala. Kasabot tong Tagalog, nay magsulti ang Tagalog, pero ako na pasultion, medyo gahi ba. Iba talaga kung Tagalog ka talaga. Pero itang Bisaya talaga tayo, medyo alanganin talaga yung magsalita tayo ng Tagalog. So ko si Erwin Tulfo mahigala iyang gihukman nga panluluko kuno day. Nganong panluluko man? Kana magud mahigalang witness, imong ipresentar sa korte. Mao kanang korte ang regular court, do na gina mahigalay court interpreter. No na court interpreter nga naman tagaan nimo higayon ang witness nga mosulti according to the language nga komportable siya. Nga maka-express siya. Si Erwin Tulfo mahigala bida. Di lang ko ingon niya manaway yung Erwin Tulfo no pero kana nang hinay-hinay lang ta siya day ba. Labi pas Erwin Tulfo mahigala nga utlo sad nga Bisaya pero tuan naman sa Manila, dugay-dugay naman sa Manila. Kana bitaw imong language bitaw nga mo imong native language kana may natawhan bitaw nga kwan. Og taga Manila gyud kada do kana tawo nya dadon nimo Cebu. Makasabot na ng Bisaya, kamao na mo kwan pero ang ilang kwan ang Tagalog. Ang Tagalog kwan dili mawagtang ilang kwan no. Maputa kita Bisaya, panalitan ka na sa Gina Acosta. Bago pang Presidente Sara Duterte gidahas Manila, ibutang talang gidahas sa Manila sa mo'y SDO dito. Kanapat puyon kag Manila anang usa ka tuig do ka tuig di pa gyud kakayo ko ana. Nya maka-relate nang mahigala kada bitaw mo adto sa among baryo Panalitan. Maka-graduate high school kana adto may galang uban mang eskwela college naaman mi ang among pabor do sa Baybay City Leyte kay naa na mo diha ang bisan magkapobre-pobre ta. Medyo malagmit kita makahumag eskwela kay naa mi dito ang Visayas State University. Anang Visca mahigala at least state college ba. Medyo okay ran laga mga scholarships, maka-avail tag scholarships ana. Medyo okay gyud.
Pero daghan gyapon mahigalay kuan nga Largag Manila ako man magkagraduate high school Largag Manila inig uli ng pista na mga uli na basta maayo na dag Tagalog. Pero tinuoray lang lahi-lahi gyud na itong tinagalugan sa kanang pure gyud nga Tagalog. Ang atong Tagalog ba yun medyo gahi gyud. Nya so pasultion ka mga higala labi nagkurti na. Imo man ang tagaan ang witness og iyang pinaka-komportable nga language nga maka-express siya, makasulti sa unsay angay niyang isulti. Dili nimo ipugos sa pareha lang in English ba? O padalitan mo ay lang sa korte like sa regular court sa may gigamit nga language English. Pwede pod gani unta mahigala og do naman to move nga mogamit sa Tagalog. Kini sa impeachment digamit og English Tagalog kay impeachment trial man aron nga maka-relate pod ang mga tao. Di pod magsigig in English lang kay basig na hinuon ganahan gyud mo tan-aw ang mga tao. So mo na sagol-sagulan mo kon sa regular court mag in English man day. Do nagi-interpreter. Ayaw pug sa gyud ang tao diha nga ug di gyud sa kamaong mo in English. Na may makasabot mo kasabot sa English pero dili makasulti. Daghan man na. Lahi man gud ang pagpaminaw nimo kasabot ka. Pero nigsulti nimo lahi sad. Lahi ang abilidad sa pagpaminaw ug ang pagsulti. Nay mga tao nga kamao ta kasabot tayo nagpaminaw. Pero pasultiha dili maka-straight og sulti. Which is daghana natural. Dili man na bag-o mga sukid dig paminaw. Mo sa nang Tagalog. Suko kas Irwin Tulfo may gala na unsa men tao ni